Megala mayong buntag, kumusta ang tanan? Setyembre 20, 2022, adlaw karon nga Martes, inyong alagad Louie Reyes. Sugdan sa pagpatuman karon adlaw ang fuel price adjustment. Sa ato pa kausaban sa presyos mga produktong petrolyo, pero ang mayang balita megala kay dili aumento kun dili pagkunhod sa presyo sa krudo nga 4.15 sa kada litro. Ang kerosene o gas 4.45 kada litro ang pag-us-us. Samtang ang presyo sa gasolina wa matandog, nagpabilin nga mao lang gihapon. Wa momento, wa sad mo kunhod. O diya, taon lang mahigala ato mahinabi dinhi ang atong municipal agriculturist sa Medellin nga si Mr. Ruben Noynay. Bahin ni ining pagbisita ni Governor Gwen Garcia og mga adlaw diya sa Kaputatan Sur, labot sa ning corn production. Nindot taon lang. Naaprobahan na sa katapusang pagbasa mga higala ang balaod nun dito sa Kongreso nga kinahanglan na gyud nga irehistro, no, i-register ang pagpanag-iya sa SIM card. Maini para kung dunay magbinuang gamit ang cellphone masubay dayon. Labi nagnay krimen nga may tabo nga ang cellphone usa sa makasubay sa tagsala. Di ba? Mailhan dayon kasi tagiya cellphone nga may labot sa police investigation. Unya, durate pangutana ganin ng buntag megala atol sa morning patrol kung unsay bot ipasabot niya ng SIM sa SIM card. Ang nag-text nga mo'y nakapremyo sa BNFM t-shirt o sa kasakong bugas sumay, mga akong isang amigo sa nako diya sa Kawit Medellin nga si Sebastian aka Basti Tumulak. Ang yan tubag, ang meaning sa SIM is sa SIM card, Subscriber Identity Module. Kubrahan lang imong premyo diri Sir Basti diri sa BNFM sa Corba Medellin or text silang ko kung asa nimo ipahatod imong premyo. May mo hatod ba? May mo raman nga among ihatod ang premyo ninyo nga tigpaminaw kay sa Ben Radio kay pinangga man mo, ha? O diya, atong gipaabot ang pagtawag ni Mr. Ruben Noynay atong Municipal Agriculturist sa Medellin nga atong ihinabi ron sa atong programa. So ay lang unya natong maka-contact siya. Ready na diha Charles ang atong Globe, sa Globe siya matawag. So makatawag na ka Sir Ruben Noynay kay mangutana ta aning gitakda nga pagbisita ni Governor Gwen Garcia dinhi sa atong lungsod sa Medellin. Kay sumapa nga dagang manambong ani mismo gani nga atong inahan sa distrito si Congresswoman Janisa Limbangon muanhi usab uban sa mga board members yang atong Assistant Secretary sa Agriculture nga si Diputado ni Asab o ang Director sa Department of Agriculture, mga mayor sa mga kalungsuran din sa 4th Distrito, gani gibit-imbitar usab ang mayor sa Sugod ug sa Bourbon, no? Dili lamang din sa 4th District, apil na sa 5th District kaysa ang mayor sa Tabugo, ang mayor sa Bourbon si akong amigo diha, Mayor Noel Dotilios, ya si Mayor Munien Duranos Trigan sa Sugod giimbitar usab, no? May tag maka-ari si Mayor Munien para magkahimamat mi wag gid sa mangimbitar siyang birthday na. Bago man ni nag-birthday. So ni aros atong linya si Mr. Ruben Noynay, ang atong Municipal Agriculturist sa Medellin. Sir Ruben, good morning. Si Rafi? Matawag man si Ruben. Rafi, yes Rafi. Mayong buntag sir. May buntag sa ito mga... Kajot kay Rafi, na diha si Mr. Noynay, tupad ni mo? Yes, nasa kong tabad sir. Okay, sige palihog. Okay, anyway, mayong buntag sa ito mga suging kapaminaw sa 91.7 Ben Radio. Niaro na nga po ang mahinabi na to ang ato ang Municipal Agriculture Office sa lungsod sa Medellin, ang ato ang MAO, kay sa pagduaw ni Gobernador Gwen Garcia karong Merkulis sir. Live karon sa 91.7 ato ang kurman si Sir Louie Reyes. Thank you, Sir Rafi. May buntag, Sir Louie. Sir Ruben, ako ni klaron, ang gaingon ni Rafi, Merkulis. Merkulis o ugma ni? Merkulis man ugma, no? Merkulis ka ugma, sir. Merkulis na ugma. Abi na ko guglonis gahapon. Martes na ron. Martes, sir. Sa ito pa, ugmang adlaw niya si Governor Gwen Garcia. Yes, sir. Ugma agad siya, Mori. Unsay katuyuan? Naka-finalize na iyang itinerary tungkol na ning kabahin sa model farm diri sa Kaputatan Sur, lungsod sa Medellin. Okay. Yan sir, ang iyang pagduaw diri uban kaniya atong tinahod og pinangga nga congresswoman kay
base sa kwan sa taga Department of Agriculture, ila yung giimbitar si Congresswoman Janice Malimbangon. By the Yeah, way, nila, sir, by the way, Manila, Sir Ruben, kadit kayo, ako ang klaruhon ka ng doon na tayo 50 hektaryas nga yuta diha sa Kaputatan Sur para aning corn model farm. yes, kaya 50 hektarya nga akong Naku, ano? gi-mention, sir. Fully planted ni siya sa mais, sir, nga hybrid, yellow karon. Kisa may Karon tagiya, ka crop year. kisa may tagiya aning 50 hektaryas nga yuta. O sa may tagiya? Mga agrarian reform beneficiaries, ang atong cooperator na sir, mga ARB, agrarian reform beneficiaries, Okay. o mga existing corn farmers diri sa barangay Kaputatan Sur. Actually, tubo ni sa una, sir, na dayon ilang i-convert into corn. Aron pag may pagkatugan ng padayon nga pag-decrease sa production sa tubo. Yeah, meron ilang gisuwayan kining hybrid yellow corn. Nahinomdom magugong sa atong pakiginabi ni Mayor Benjamin Mondigo last month na hisgutan maniya ang bahin aning corn production, no? Nga in the meantime, bitaw, sir. nga in the meantime, nga inani pa ang kahimtang sa atong industriya sa asukar, may nang naasay lain pagyud nga kadangpan ang atong mga kaigsunan labi na sa mga mag-uuma o nakita nga kining corn production dako kayo nga abag. So unsa man niya siya mahimong pasabot nimo kining corn hybridization program? Yes, sir. Kini ron gitawag og corn hybridization program. Usa ni sa programa sa Department of Agriculture o sa Provincial Agriculture Office tungod kay agi pagtubag sa dako nga panginahanglan sa mga feeds company gadi ni pagkuha sa lawog sa mga livestock. O niya dako kay gani karon ang SRP ron sa mga kaning corn kanabitang lusok sa uga na. O tag 24 pick up diri sa Medellin. Kay mo i-commit sa taga San Miguel o taga Unifids. So ato pa ang Betiuno kung ilang kapon niya kung kita matod 24 pesos. pero sa tindahan na ang suggested retail price na ang SRP is per kilo aning yellow corn. Pila man karon Sir Ruben? Ang yellow corn, sir, kanang tibuok lugar. Kanang tibok. Or kanang tibuok, sir. either kanang tibok or cracked corn. Doon na magoy cracked corn para sa ang mga crack corn, sir, ang crack corn 35 na ron ang kilo. ang whole corn. Ay ang kanang iyang itiro niya kanang kernel 28 ato sa 30 ang kilo. Sa ato pa mas mahal gud ang cracked corn, no? Kay kining Yes, sir, kay agi pa manigaling process pa man ni sa kuan. Kay kining cracked corn, kinigong cracked corn mo man nagipangita ang mga tigbuhig mga hiniktan kanang mga manok igtatari. Mao jud, sir. Pareha nimo? Niadto pareha na ko niadto kay 12 years ago nibiya naman ko anang kuan cockfighting pero I love that sport, no? Pero Sir Ruben, kining 50 hektaryas naabay paigo nga ikatanom ani anang kadlapad kadako sa lugar? Sir, actual kay dito imo makita kung madto ka og Kaputatan o bansa mga kapitan sa Medellin, mga si governor o mga board member, mga mayor sa laing lungsod mo saksi gid ani sa ginaon sa kanang project sa Department of Agriculture. Kanus alam ni natamnan og sugod, Sir Ruben? Na tamna ni mga previous years mga ginagmay pa, so pero pag-implement sa 50 acres sulit yun siya nga 50 hectares niya itong June 6 to 2023. Unsa naman katas-on ron ang mga mais? Karon sir, kuan siya harvestable na ni siya nga stage. Ya mali kay actually ning idara sir, mabtaning sakto nga edad niya bisitahan sa or gitawag mo field day sa ordinaryo na mga programa nga i-conduct sa DA, mao ginigtaw na mo field day sir. Nya field day bata mo ipakita sa ubang mga farmer nga kanang nagkuha na siya nagkasa ba. Kini mo ay field day nga kanang kadaugan ni nga field day kay kanang field day god. Pero field day sa ato pa mo ni atol ni ron giatol timing gini siya sa pagbisita ni Governor Gwen Garcia og mga mayor og mga barangay captains ug mga kanagkuan labi na sa agrikultura aron masaksihan gud nila ang maong kamaisan, no?
Gitawag Gitawag yun, sir. Gitawag ni Sir Ruben og hybridization. Nga naman hybridization. Unsa may pasabot niini nga hybrid ang atong klase sa corn? Yes, sir, tinood na, gitawag sa hybridization, kay ang hybrid nga, kanang binhi, manggod, kanang mga GMO, kanang mga big corn, may yung gipagamit, to cope up lagi sa kanang high demand sa atong mga kids. Okay, kung katong nga, dili sa asog klase nga variedad, murag huli ta makaabot og tag 5 tons per hectare, kay maabot og 5 tons, 7 tons, o say maabot og 10 tons per hectare. Diin man tagikan ani nakakuha og similya, diin man ta ani. Kasagaran, sir, ato ta magsalig sa DA, sa DA7, kaya mga hybrid seeds. O niya, ang matagungsod, nadyo allocation base sa total area nga imong pagkatamnan. Murag sila, way limit gani, buto na naon kay pagtanon mo ka, pila ka hektarya imong tamnan, na tagaan na ka, pila na po hektarya, tagaan ka 20 ka sako. Inana, sir. By the way, kung sir, naka 100, Sir Ruben, Yes, sir. gusto na akong mahibawan og niining 50 hektaryas, nalukop ba gining 50 hektaryas nga luna sa yuta, nga natamnan og mais, unya pila may expected yield, pila may expected ani nga maani, pila ka sako o pila tonelada ba, unsa? tonelada, sir. Tonelada atong kanang expected nga harvest na baitan sa lang kay Pila ka tonelada? Pila ka tonelada? Matag hektarya, sir, ma-expect tag 5 tons per hektar. Pinakakuha na siya, average na siya, Sa ato pa, pila 5 man, tons. sa ato pa maguwa nga pila, 25 at 2,500. 5,000, ang tanang 250,000, 250 metric tons. Or 250 kilos, 250,000 kilos atong ma-expect okay. nga ma-harvest. Oo. Yeah, sir, kanang na ako'y bisita karon diri sa akong opisina si Ma'am Bintang. Mano siya atong kanang provincial corn coordinator, basig na kay pangutanan niya, sir. Kinsa ni siya? Kinsa ni siya, Sir Ben? Ma'am Maria Cia Villaganas, ang atong provincial kanang corn coordinator sa probinsya sa Cebu. Inapo ng atong kuan. Palihog ko atong si Ma'am Villaganas may atong ihinabi, palihog ko no Mr. Loylay. Mamintang sa sir. Sige, mamintang si Sir Louie ni sa Bennett N. Hello ma'am, good morning. Yes, may buntag, sir. May buntag nimo. Laari lang ka ma'am sa Midilian tungod aning gitakda nga pagbisita ni Governor Gwen Garcia og mga adlaw in preparation for her visit. Really, dugay na ta sige balik-balik diri, sir. In fact, ako man ang provincial corn coordinator niya atong gitlantaw nga kining Midilian, one of the areas nga where we can possibly expand corn hybridization program. Oo, kay naaman ni potential at yun ang Midilian, pero karon ato lang na kanang na murabag kanang sakay sa panahon, sir, pa kay kanang tungod ani karong daghan na kayong mga abundant areas nga sugarcane areas mo na nga atong giawhag sila nga mo shift na lang if ang sugarcane dili na siya that benefit kuan Profitable. maayo nga industry, so we might as well shift to other crops. By the way, mangutana ko ma'am, how would you like me to call you Ma'am Villaganas? Unsa to, sir? Unsa unta magkapagtawag Ma'am Villaganas? Mintang, sir, Mintang. Mintang, M-I-N-T-A-N-G, Mintang. Sir. Nindot sa na imo nga na, mura sa sa Chinese ka kumintang. Ma'am Mintang, kining 50 hektaryas nga gitamnan aning kining yellow man ita na, no? Yellow corn ba ni Ma'am Mintang? Yellow, sir. Yellow. Ang ubang mga tao miingon nga ngano man day maglain na sadtag na sa ilaing 50 hektaryas nga tamna na to og katong dili yellow corn, katong puti aron inigaling gamit na to sa atong himong bugas. Actually, sir, ang ato agad walay problema na kay under the corn program ato man nagyapong covered ang kining puti para sa pagkaon, no? So ang puti para sa pagkaon, ang yellow para support sa ato ang feed industry. Ay dako man ko kayo panginahanglan karon, sir.
Tinawag. Based on demand, manggod sir, dako kay opportunity ang yellow corn because based on demand, murag basically 1% ra ang masupply nato sa demand sa atong mga feed processors, sa atong mga institutional buyers. That is why encourage ta kay kung sa una problema ang pag-market sa ato ang yellow corn, karon dili na kay in fact ang mga feed millers, mga institutional buyers nato nangita gid sila o yellow corn. Sa ito pa, nagkuwang gid ang supply sa yellow corn karong panahon. Sobra gid ka kuwang sir kay ang ato ang supply is about barely 1% ra sa demand all over the country. sa mga institutional buyers. That is why ato na sila magpalit sa uban nga mga lugar like Region 2 sa Bukidnon sa Mindanao. Unya tungod ining ASF sir nga dili na dali-dali makasulod ang ilahang mga produkto kaning atong ilang paliton nga mais. So mao na nga hasta ang mga institutional buyers, ang mga feed millers nato naglisod gid sila sa supply sa mais. Mao nang nangaghat sila, nang-invite sila sa itong mga farmers na mananom tag yellow corn kay naaman sila mo pasalig nga mupalit sa atong mga produkto. Mamintang kay bao ko nga dako kayong demand magikan aning kini bitaw mga game farm, kini mga manok igtatari bitaw. Grabe na silang demand, no? O niya gawas ni ana kana gyud sila may kuan kay kana nang corn, kanang yellow corn good. Mo man sila source pod sa other feeds kanang ini galing na anak daghan mang magwa, di ba? Kuana siya sir 65% sa ato ang feed sir. Corn based man gud na atong mga feed sir. So kung may usa ka sako nga feed sa baboy, 65% ana mais na siya. No? Daghan na ka grabe ang demand for corn. So mao na nga encourage ta sa atong mga farmers na kung mo shift sila into yellow corn kay para kuan. So ang ato this is a collaborative effort sir sa Department of Agriculture, sa Province of Cebu and the Municipality of Medellin and other northern municipalities. So natay Bantayan, Santa Mejillo, Bugo. So kini mga dagko man gyud nga mga areas mo ni atong sugdan o penetrate karon sir. Mamintang aside from this 50 hectare land nga atong tamnan, atong gitamnan rog mais kini nga yellow corn, unsa may plano sa Department of Agriculture sa province kung ugaling doon na may mga lugar nga di tingali kaabot og 50 hektaryas pero gusto sad sila nga mananom og yellow corn, unsa may mga pamaagi ana Mamintang? Kini nga to ang 50 hectares sir is just a model farm. Model farm ato i-showcase. So this is a project of the Department of Agriculture under the Corn Banner Program. So actually ang objective gyud ani niya dinhi sir is to showcase lang the yellow corn production technology in a more compact area. Kana bang tinibuok ba para murag makitaan gyud ang impact niya. Mo appreciate ang makakita niya. Muna hinungdan Mamintang nga ugma pohon gipangimbitar sa mga mayor ug uban pa diha para lang makakita sila. Then if makakita sila, magganahan sila, mahimog adtos ilasan. Oo sir, niya kay nangumbinser man ta. So nakinanglan nato ito ikapakita kay aron to see is to believe man kuning uban. So natay kapakita. So after ani ang mga farmers na nasiyay kuan na nasiyay kaan nga mo tanom siya individually ato sa ilang mga farms niya kaning ato i-invite ato i-encourage ang katubitong mga ang purpose gid ani sir this is initiative gid ni Mayor Benjon nga ato ang
i-encourage kay katong laging mga small sugarcane planters sir nga abandon na lang sila sa ilang area para kay dili na maayo ang kuan ang kani sugarcane industry karon diri sa northern part. So mao ni ilahang kuan, mao ni usa sa mga initiatives nga gimo para pagkuan ani nga problema. Mamintang last month I interviewed Mayor Benjamin Mondigo on the same program, and iyang gihisgutan mamintang ang kining kanabitawong pag-divert bitaw gikan sa pagpananom ni ining kinigikan sa katuban ba. Iyag yung giklaro mamintang kadto mga existing diha nga mga sugarcane plantation nga makasugakod ra sa pagpahigayon sa ilang pagpananom o pagnegosyo anang tubo, okay ra, di na to tandugon ang iya lang kanilang mga inactive na kining mga ragdi na gyud makakaya in aon ang tag-iya sa yuta nga makapadayon sa tubo muna nga kinili siya mooy i-develop for corn production. Actually sir, maonig na clear kayo ang point ni Mayor na dili ta mo compete sa mga sugarcane planters. But ang ato ang programa or kani ato initiative ipo-focus nato adtong mga sugarcane planters nga nananom la og tubo sa ginagmay nga gidak-on nga dili na siya kasugakod kadtong mga owners sa mga gi-abandon na nga areas katong atong mga ERBs nga katong katubuhan lang ang ilang gihandol sa una niya natagaan na sila og piece of land mao ni atong unahon o convince and kanang kuan to shift. Actually sad sir, dili ra gyud siya corn. Nagsugod lang ta sa corn, but eventually kung mo-opt sila, mopili sila og other crops like cassava, naagya po'y dako kayo nga oportunidad ang cassava sir. So dili lang kana ra ang corn, pwede sad sila cassava kay ang San Miguel Foods namalit mampud o cassava again para gihapon ni siya sa component sa feeds. So so dako gid gihapon kayo ilang panginahanglan sir. So mao na karon nga nag-aghat sad sila sa mga farmer if di sila ganahan o yellow corn ato sa balanghoy katong dagko o katong industrial nga klase kay mohatag man to o dako nga abot. By the way, mamintang talking of kining mga ingon ni corn production, kining cassava plantation, unsa may support sa atong gobyerno? Technical lang o doon na pa ilaing support labi na sa funding o magkinahanglan? Under sa corn cassava kay kanigong cancer corn o cassava sa national nga program sa Department of Agriculture. Pani siya, usara ni siya corn, cassava, sorghum, soya beans. So usara ni siya under one banner program. So karon ang support ni gikan sa Department of Agriculture labihang dakua or dagana. Number one is on farm mechanization sir. Dili lang kay di ay technical ra amo kami dili lang kay technical support or assistance sa mga gihatag ang Department of Agriculture kay naghatag sa ni sila og traktor under the corn banner program diri sa Medellin duha na ni kabuk ilang traktor. So pareha ra gyapon ni sa Danbantayan, sa Buko, San Remigio kay mga corn cluster areas man ni nato. Unya seed support sir, seed support anya kanang kining karon ato ang mga techno demo farms. Mga showcasing na siya of corn production technologies nga one-time grant to the association binhi o abono itunol na padung sa kapunungan para mahimo sa nilang show window niya mahimo nilang seed capital kay ilisan man na nila ngadto na sa kapunungan dili mo balik sa DA kundi ngadto sa kapunungan. Okay, how I So, wish, Mamintang, how I wish I could prolong the interview. We can have another session like this one maybe in the future.
Salamat kayo sa imong panahon. I Sige, hope sir. to have another time with you. I'm really interested. I'm not a farmer, but I know that the mayor of Medellin is himself a farmer. That's why I plan to have an interview with you again. And kanilang una, mamintang, salamat kayo sa panahon nga imong gigugol You're para sa itong welcome, programa. Okay, salamat kayo niya. Si Mr. Ruben Noynay, akong balikan pag hinabi. Sir Ruben? Yes, sir, Louie. Salamat sa panahon, Sir Ruben. Unya, wala mo igo sa nga oras pa nga ipadayon. Maminaw lang ko sa imong mensahe para sa atong mga tigpaminaw karon labi na sa mga mag-uma. Sir, salamat sa panahon, sir. Salamat sa atong mga farmer cooperator dito sa Kaputatan Sur o ni Mayor Benjo Bendigo sa iyang all support sa programa karon sa corn hybridization program, sir. Salamat. May buntag. Dagan salamat ug may buntag ni Sir Ruben Noynay atong municipal agriculturist sa lungsod sa Medellin. Salamat sad ni Mamintang Wilaganas ug ang atong patroller nga si Rafi Manggubat. Daghang salamat. O kanilang una may gala sa atong tulunan pagpalambo sa kwarto distrito kakuhan ko sa nga sa atong technical partner Charlie Maluya. Inyong lagad Louie Reyes. Good morning, may adlaw Martes. Inyong nabati ang tulumanon pagpalambo sa kwarto distrito kakuhan ko. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Broadcasting live from Curva in the beautiful town of Medellin, Cebu, Philippines. This is 91.7 FM, your news and music station. 91.7.